So hi, hello mga buntag mga bayot. So while mga pita mga bayot, gitimplahan ko sa kong kapika sa ilong. Okay, una man siyang matagasan ako. Say hi my love. My love. Come here ba? Gipukaw ko na mga bayot. Niya mga bayot kay mga pikonomi. Ang iyong silingan gahapon mga bayot o gabi mura gid taon kog ng disco mga bayot nga. Lapo kay ako ang gidiskuhan ba nga pati yung tuwad-tuwad og giay. Nagama na ko popcorn gabi mga bayot before may natulog ni Karina. Si hi my love. Hi. Ako i-share ninyo mga bayot na ako ang naranasan gahapon sa among pagtambong og kasal. Kaya ang amigo ni Harot ikikasal gahapon mga bayot. Yes mga bayot. Ang tambong ko og kasal sa iya ang amigo hinapil po ko dito o kanang guest ko nung hay ba. Mula ta mga bayot. Imbis kasal lang ako ang tambungan. Ang akong attire mga bayot, mura kong magpabunyag. Long sleeve ko mga bayot. Unya slacks ko. Kanang sa una kay panahon ba nga slacks mga bayot nga buka kaayo ang kanang kiting. Naingon upayo nga gaana. Pero gasandal ko mga bayot og heels. Pesos mga bayot kay wa ko na aware nga ang ako ang tambungan di day kasal mga bayot. Naingon man to og costume attire mga bayot or kanang based in gown ba, gown competition o mga casual competition mga bayot. Murag sa 100 ka guest mga bayot, tulo ra mi kabuk ditong ga slacks mga bayot. Ang katong isa mga bayot murag dalaga siguro to kay hasway makaayo og pamanit. Unya ang heels mga bayot tagaliog. Dayon ang katong usa mga bayot, inahan mga bayot kay gidadalag bata. Infant baby pa ba? Ug ako mga bayot. Unya kaya na mo ang table mga bayot. Sagol man mi sa suon sa ginikanan sa laki ba. First table may gibutang mga bayot. So nakaingon murag og sa to pa special ba kay. Nagong daugon siguro ni sus Maria Josep mga bayot. Sa among table ito sa first table mga bayot, ako ra gyud taon dito ay gipad sa og style mga bayot. Pagkataon-taon mga bayot akong gisikaw si Harot. Amin ako og kanang kasal niya to ang tambungan. Nang naingon man ni dinhi og gown competition lagi. Nagatawa siya mga bayot, ingon siya og okay la kaya. Ngayon mo ka. So don't you study good I use. Huh. Kaya hindi man magubot siya na ako mga bayot. Suggest siya nga ayaw ang isuon. Miningon og pa-casualon ko. Na ako'y casual dira mga bayot. At ang pag-abot na ako diri sa Armenia, dihatag na sa kong ugangan ako. Blue ang color niya. Abre ka ng likod, riban, abre ka ayo. Patsada siya mga bayot, o kanila laging nag-inuipod ta kay ganahan ta magpapalit og bago. Isus Maria Josep mga bayot kay ang gisuggest sa ko ang kapika sa ilong katumang slacks nga buka kayo ang kiting ba. Katong sa una pa kayong panahon mga bayot nga kanang karaan kang style ba. Uso-uso naman po na diri karon. Simuto akong gisuot mga bayot. Unya si Karina mga bayot kanunay nagpakarga na ako kay murag katulgon, gigutom, o ambot ng kaon sa tuyang paminaw mga bayot. Musayaw rag kadjud si Karina din muduol na po nako. Imbis kaon nga mong giadto mga bayot na pas mo ko kay wa gyud ko kakaon og maayo mga bayot. Usara kahiwa nga kanang pan mga bayot gibutangan og kanang ambot mura man tog lato lato baka to nga ito mang kulor og niya pa. Og niya pa kuan ko ng mga bayot kanang itlog ba sa isda. Dayon baho kayong perfume sa kuang kapika sa ilong mga bayot. Ay, dan mo na ito mga bayot. Pag uli na mo mga bayot. Ako siyang gisita. Hindi na ako lantawa. Murag ako ragid siguro oy luoy kay lantawon tong suot. Yung siya ganawan. Ang imo ang mga kagupa dito, ang mga suot. Murag nag-bis in gown kay nagkasidlak-sidlak ng mga gipang suot, nakakita na ng hapit ng mga cleavage dahil karang mga ilok-ilok ba, pero okay na kain nila mga bayot kasi pag
mabuwangwang na ilang ilo kay puti man kaayo. Dahil hingon po ako ang kapikas ilong og ngayon man gud pud ka sa imong suot gahapon kay taas man ka. Yan ingon ko. Unsay angayan ba nga? Imbes kasal to atong adtuan na ingon man ko dito og magbunyag. Pero wala ako gipadungog ako brother-in-law mga bayot kay daan na gyud nga akong brother-in-law nga suggest nga pakaswalon ko. Ya kana naging gahi-gahi patag ulo. Wala minaw. Pag-abot dito. Welcome pa ko gitaulan pa to og kanang sa tuwa ka ng garland man diri sila kay katong ibutang-butang diri ba. Nga guest ka. Nga gadadala pa ko atong invitation card mga bayot kay o wala invitation card di makakasuod. Dayon, amin ang mga bayot. Kinananay na. Unang gibutang mga bayot mga dahon-dahon. After 30 minutes mga bayot, aya pagibutang ng karne. Nahimot kayo mga bayot. Kay pagbutang pa lang sa pagkaon, si Karina hinsaka ng tae sa utok. Mommy, I want to do this. Mommy, I want guitar. Mommy, I want drum. Tanan nga nakita sa iya ang mga kalimutaw mga bayot, iyang gustong hikapon o iyang dulaon. Mga kog nono day. Ang akong gitubag ra gyud mga bayot, nono day. Kay mga formal kay sila nang gilingkod mga bayot kay katubang murag gyud sa kanhi pa ba nga murag kanang kagalang-galang gyud kay mga bayot ba. So, maulaw pug ko mga bayot mo lakaw-lakaw mo sunod-sunod ni Karina. Kay kani laging akong attire mga bayot. Kani akong kiting dapita, mura galukdog payong ba. Nang nigbulakaw na mo gauna nang gauna nang imo ang slacks. Nana mga bayot kay og dili maguna mga bayot. May tumba nimo muray muray kaingog nahidagma kadra. So, mo na to mga bayot. Pag ikaduhang butang mga bayot, didto na ang karni na gibutang mga bayot. Pero wa pag ko nakakaon mga bayot, ikaduha ng butang sa mga waiter mga bayot. Sa Celestina, wa pa yun katilaw unsay lami ng unang butang mga bayot. Kay nagpakugos si Karina mga bayot. Malisod pug nagkarga ko diri, nagsaba ko ni Karina. Magkalingaw pug kaon diri sa pikas. Unya, kana sila mga bayot, di ba kutsara og tinidor ng ibutang sa isang kakilid kay wa may sabawong butang. So wala gyud na sila oy kanang kutsara. Tinidor gyud na dinhi og kanang kutsilyo. So malisod pod og magulit ko diri sa pikas nga kamot sa tinidor. Pikas kamot pod kutsilyo, mahulog si Karina, moray kaingnan. So mo mga bayot, gihiwaan ko sa ako ang kapikas sa ilong mga bayot. Gibutangan ako og mga pagkaon sa pikas plato mga bayot. Kay kana ilang plato mga bayot. Dili bustot pero ipatong-patong tulo ka patong tong plato nga ilang gibutang mga bayot. Una gamay-gamay, sunod ikaduha gamay-gamay, then katulo. Mura nagplanggadita ba. Then mo na to. Gibutangan ako sa kuang kapikas sa ilong. Hintilaw ko atong amot sa tong kalanuna mga bayot nga mura man siya og kanang puso sa saging bang gibutangan og kanang kuan. Gibutangan og kinagud nga lubi nga gitunuan. Mo din ang lasa mga bayot, then katong mga dahon-dahon, then mga fresh vegetable mo unang butang mga bayot. Mura to kang ikaon. Then hiningon naman si Karina, Mami, we dance. Wa pa music mga bayot pero makigsayaw na siya. Iko nga, later lang ga, mo na kwaron. Niya, kuan. Pag ikaduhang butang mga bayot, nagpakarga na si Karina, hilak naman. So, hinaginay na kong tindog mga bayot, padaplin. Kaya malisod po og magnanana ko dito sa atubangan. Daplin ko mga bayot. Dayon, sunod nga butang na po mga bayot, naana to'y isda nga sinugba mga bayot. Ang isda nga sinugba nila diri, na ay sagol nga sinugba po nga patatas o sinugba nga tomato. Then gibutangan ako sa kuan na po mga bayot sa ako ang kapikas sa ilong sa plato. Then gibutangan niya og oyster sauce man siguro to. Human mga bayot, hingkaon kong katunga si Karina gasayaw-sayaw man gidala sa iyang tito dito sa tunga. Sayaw. Katunga ra pud akong gikaon mga bayot kay ang ako ang mga kauban diri sa kilid mga bayot. Humanas lang kaon. Wala na nagkuhit-kuhit ba din. Maulaw ra pud kay ko nga ako ray mukaon sa usa ka table ba nga ako ray gahungit. Sunod butang mga bayot, kape. Ug mga cakes man siguro to. Dayon, wala ko nang kape mga bayot kay di man gyud ko hilig kay og mga kape. Nga kanang kape nila nga murag kape nga aroma ba.
Pagkalasan nga butang mga bayot, dito na nila gibutang ang ila ang cake. Pero wa na may kakaon mga bayot, kay si Karina lagi gahilaka na. Dayon, ang mga nawong sa kanang mga guest mga bayot, muingon ka mga bayot, o kanang, murag kung ako mo'y mag-makeup ato mga bayot, murag pila ka layer sigurong makeup ibutang sa akong nawong before mapormang inatong kaputia sa nawong mga bayot. Ila ang makeup mga bayot, mild ra kaayo pero patsada. Nya di pod ingon og katong murag gi mod sa abo ba, nga puti kaayo. Ug unsay color sa ilang panit diri sa ila ang kabuktunan, mao po'y color sa ila ang nawong. Unya nag-extension sila og kanang mga pilok mga bayot. Nya patsada kaay mga bayot. Dili gid kay ingon og papula-pula og lips mga bayot, dili. Ang ila ang color mga ilang gi pintar-pintar diri mga bayot. Mga brown, dili gid ingon og katong mga light jud kaayo nga mga lipstick ba. Then katong usa ka waiter mga bayot, lahi man sila sa table mga bayot kay dili kita mo'y mukuha sa ato ang kalanon sa plato, or dili gid kita mo'y magkuan ba magsandok ibutang sa plato. Lahi mga bayot, ang isa ka table naapod sila kaugalingon nga waiter. Ang waiter mo'y mubutang sa imo ang plato, og mahurot na imo ang juice, ang waiter pod oy mububo sa imo ang juice sa baso. Pero ako mga bayot, kay kanang wa pa man man tong ako ang usa ka plato gibutang, wa magyud nakuhaan. Wala na ko tagay sa waiter mga bayot. Unang gihatag sa waiter nako. Naingon jud og kanang inani ba mga bayot, lahi klase pundok-pundok, na yung tae bang pundok-pundok, lahi og kanang kuan. Lahi og kanang lahing kalanuna. Ang akong bana sa ikaduhang plato mga bayot, kay giilisa naman sa waiter, nahuna sa waiter na usa man ning bayhanang asa kanigikan ng planetahang wa man gyud gikuhit ning kalanon ni akong gibutang. Gikuha sa waiter mga bayot. Then muna to gibutangan ako sa akong bana sa plato. Humanog kaon tanan mga bayot. Si Karina pod makigsaka kana og atong kuan hagdan ba. Unya nag-heels bi ako. Di hinay-hinay kog lakaw mga bayot, pero wa ko hinaagi sa tunga mga bayot. Dili ko sa daplay minagi. Kay unya matakil po, di ra kay ulaw ba. Sus kay kanang og kaslon ka diri mga bayot na may sayaw-sayaw gyud. Sayaw-sayaw mga bayot. Si Karina hinsayaw na kauban sa amigo ni Harot kay gikuha man si Karina. Ikaduha, si Karina gasasayaw na pod iyang gibira iyang tito. Ako galing ko ako mga bayot kay kanang maulo lagi ko sayaw mga bayot kay gawas sa akong attire mga bayot. Nya di ba ko hinayawon pug kayo. Giguyod man ko atong guest mga bayot nga kanang sa atua ba ninong ug ninang. Giguyod man ko atong babayi mga bayot, doktora kuno to ingon si Harot. Kay pasayawon. Ingon po kong che. Ang che nila diri mga bayot, no. Sus, kay gipugos, magipug ko mga bayot. Nya, kadi po yung kite, wang akong kuan mga bayot, akong lapa-lapa, kay lami po kay isatsa-satsa ba? Kay magpakaroon na inon, good po ta. So, insatsa ko dito mga bayot. Nakita ko ni Gregor, o ni Harot, o sa iyang amigo, gi-videohan ko. Ingon si Gregor. Celestine Jan, in 4 years, we together in one home. First time I saw you that you dance. I take you some video. Hingon siya aron mga bayot. Hingon po kog lopig pa'y nakainom lagi. Hala, sat ko dito mga bayot. Nahuna na kog total, way nakailan ako diri. Dayon, 5 man ka oras ang ilang giabangan dito sa video mga bayot. Akong i-upload unya ang video. Kartig yung dugaya kayo mga bayot, si Karina gigutom na. Kay nangayo og Nutella, nangayo chocolate, nangayo gatas, daghan kay pangayo. Gatas sa akong gihatag kay murang may akong nasa load sa akwang sakubag. Sus kay makikatulog naman si Karina. Mami, I want to lay down. Ginan ako, okay day, lay down. Akong gipahigda sa akong bukton mga bayot. Mami, I want bed. Ingon man siya aron ko kayata ning himtanga. Oy, ginawag na ko si Karina dito sa CR mga bayot. Binsag di ko kaihion, di ko kalibangon. Hisulod na akong CR kaya akong gistudyahan si Karina nga later lang ga. Kaya ingon ko aron. Sus kay kaning batang katulgon man si pag unsay mong ihadlok-hadlok ana matulog katulgon man gyud na siya. Mo tumingon ako ni Harot og kanang manguli na ta. Hingon siya og maulaw mo uli si Harot kay wala palagi oy time ba. Kinahanglan yung humano nila ang program bawo lang ka og mapinaltihan baka sila og kanang dili mo human ang program. Si Karina kay nagmaoy naman gyud. Nanguli na lang gyud mig-una ni Karina og ni Harot mga bayot. Sumauro ta mga bayot. Dayon napoy kuan mga bayot na ako i-share ninyo kas alas na ni mga bayot. Si Karina basta makita og bata
ang nawong ni Karina mura siya nakakita og kanang kuan ba gold or mura siya nakakita og Ginoo ba nga hala murag hasway kay murag hayag kasi ang paminaw. Jesus Maria Jose pangabayot kay ganahanon ta si Karina makigdula atong duha ka bata. Gikuha na ni Karina tong isa ka bata, gikuha ni Karina tong bata ang kamot ba kay makigdula lagi siya. Anday ala si Karina gakuan na kanang galukso-lukso na. Jesus kinaabot man ning usa ka bata. Gikuha ang kamot ni Karina, gipabuhian tong babae nga kamot sa bata. Kay sila rang duha magdula. Hala mga bayot, ako nga inahan, naglantaw ni Karina mga bayot, murag yung gikumot akong kasing-kasing mga bayot, nganong ginatuto niya. Kay gusto niya mga bayot, kasi sila rin magdula, di nila apilon si Karina. Kay, kanang, di naman gudpod pariha o edad ni Karina, mga 6 years old or 7 years old na ba. Di gitawag sa amigo ni Harot, mingon to amigo ni Harot, Kiangkas, come here, ang Kiangkas dari nila, langga, come here, ingon siya aron, kaya nakakita man siya mga bayot nga kanang, gikuha ang kamot ni Karina gipabuhian tong usa kay sila rang duha magdula. Nya si Harot tong si Gregor mga bayot nanggawas kay na ni Garillo kay bawal man ni Garillo sa sulod. Sumo na to mga bayot. Duolin si Karina nako, "Mommy, I want to play the baby." Ko nan sao ni mo dayog di mo ganahan ang batang magigdula. Hilak na pud siya mga bayot, so hinaog na pud mi. Sumo na to mga bayot. Pertigig kayong kapuya basta mo atin-atin og mga birthday, mga kaon-kaon mga bayot og nay bata kay imbis gutom kay ka mga bayot ganahan kay kamukaon mga bayot. Imbis kaon ang imong giadto dito ba pakabusog ka ba sa ilang kalanon imong kanon ang unsay gipang butang ra sa plato. Hinaway ka kakakaon mga bayot ang ending na pas mo. Pag uli na ko diri mga bayot. Kaya kung ugangan wa pud galuto og sudan. Aw, imbis na ay laming kalanon dito sa amo ang giatin ng kaon. Pag uli diri nagdungag ra kog itlog mga bayot. Nya naman ko dinong ang nga ganang luto, mo na lang akong gikaon. Ingon ako ugangan nga magluto taw karne, kung ayaw na lang kanina lang akong kanon. Sumoro to mga bayot. Akong tips na lang sa mga inahan mga bayot no nga sama na kung way lamahag ba. Di magsinirok, ug kasal mo yadtuan, magkuan na lang. Kanang maminaw sa tambag sa imong mga kagupa. Kay inig adto nimo didto murag ulaw ra kayo sa pamati nga ang imong suot murag pur magpayong. So diri ra ko to mga bayot. Salamat sa iyong paglantaw. Bye.